ka kamot nahurot na ang saging. Good morning guys. Asa mataron ato tagbasta kay magkamot. I'm here with Oji. Oh. Angelo, say tinawag mo kuan long. Angelo. Si Loloy, si RG, si Gino. Gabahan mi og. Haloy. Saging. Kalong, okay kaon long. Asa naman si boss amo ninyo? Raob mong boss amo. Gakas og tubig. Ohawon. Long. Pakita imong saging. Napa ang pupre kanang tabaw ato diay. Sa dilog ina patayong gani wa ka. Upag ka na yung abot sa upag ka kamot nahurot na ang saging. Ako magkaon. Patanggal gato padidi ka. Ano si father? Manasa mo man magkamot. Bawon na mo bawon. Tana. Asa man basta ka tinyo na kanang pakyawon? Mama ko to kay Karya. Tuloy! Hal. Tuloy! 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 Ramong kamuton. Hindi na ba ka mo? Lapi laman ni kaluwang. 1, 2, 3, 4, 5. Yawas. Malas ya po. Utas naman. La. Na may pukot ani o na isda tingali ani. Kadaghan ka? Good luck. Asan ako ni butang mi? Okay, gasugod na sila. Tara! Yuhu! Ready na Kaloy? Makalong, gakaon pa makalong. Uy. Angga. Oy, pagpila kay. Hilas. Ako ni time lapse.
Manamig. Oh, look at that. Pa sila mahuman. Long!